Barado og paglapaw sa tubig kanal ang gireklamo sa pipila ka mga residente sa Purok Upper at Sharon og Purok Malambuon sa Barangay Kalumpang, Jansan. Nanimahaw na ang maong kanal og gikabalakhang maghatod og sakit sa mga residente, ilabi na ang dengue nga namiligrong moatake sa mga kabatan-unan sa maong lugar. Ang maong problema ang gipaabot usab sa mga residente pinaagi sa Brigada News Jansan. Kuan ang among tubig ba dili naman gud siya kadagan diri sa kanal nya nagpundo na siya dugay-dugay na siya diha ba gireklamo na namo na amo nang istorya ang purok chairman o purok chairman diri tapos ano naman nila gitawagan na nila sa city engineer kay ipaano daw nila diri ang kanal dugay na sa una pa na siya tung wala pa na semento jud murag okay pa to kay pwede ra namo makabya ang tubig amo walang limpyuhan nya karon kay pag semento na nasarado na gud ang kanal diri unya napuno na siya tubig mugula pa jud tuig gikan pag semento. Sige mag-awhag sa radyo nga maglikay, maglimpyo kay kantungod anang mga lamok. Maglimpyo kanunay. Yung saan man nga magsige naman nag-awas naman na perme din na Naglalamak nagmaayo. Sa panawagan ni mo ma'am sa barangay. Manawagan lang ko sa barangay na kung sa ikatabang nila sa mua. Dugay na matod pang mulo sa mga residente sa maong lugar ang baradong kanal asa gipanawagan nila ang barangay nga muhimo og aksyon kalabot niini. Dapat unta ni mapansin pod nila ni Samo ang kuan sa among kasigbit ba nga purok kay nagbanaw na diri sa among atubangan ba makahasol nga hinawton ta pod makuanan ba mapansin pod ang kuan ba ang tubig namo diri nga dapat ilayon ning adtuon diri tutukan pud untaon nila oy. Sa bahin sa barangay, gibot siya ni Kapitan Arthur Ryan Dupalco nga karong adlaw pa lamang niya nadawat ang maong problema apan una na matod pa kining napaabot sa mga purok officials o mga sakop sa infrastructure sa maong barangay. In fact, ang ato ang mga purok officials in premonitoring ang ato ang purok president po sa Purok Maliwanag, si Mr. Minard Castellon, against sa kaning nahitabo karon sa tao. Nakita sa ato mga purok officials and nagasinabot sila nya dili magud makaya sa ato ang barangay kay kana magud culvert siya taas siya hang width dili masulod og tao kailangan na sa og declagger o gipahibalo na dito sa ato ang city engineer's office nga kailangan gud og declagger nga para masuyupan to ang nakabara dito og madiklag kato mga yuta nga nakabara pod sa culvert. Sa karon, plano sa barangay nga muhulam og ekipo sa syudad aron mahinluan ang baradong kanal sa duha ka purok sa maong barangay. Gipaniguro usab ni Dupalco nga mahatagan kini og aksyon sa madali nga panahon. Isa lang amo ang tumong ang kaniyang pagtrabaho maayo. Hangyo lato sa ato mga katawhan nga kung pwede ang ilahang pong mga hugaw dili pud ipaagi sa drainage. Nanay plano ang barangay apil sa kanang 5 years plan. Now, ang kanang Kasoy Street, nanay nigawas nga POW sa gikan sa palengke, kaning public market diri sa ato ang barangay Kalumpang. Nya connect dito sa Bangsamoro for the next year, paningkamutan na po maka-additional og budget para makakuha na itong Kasoy gikan sa Malambuon down to the Upper Acharon to going to the Lower Acharon para kanang yung balas kung panahon sa bag-ulan dili na makakusog barado. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.